Legal ba nga si lula ang magbuot para sa imuhang anak? Natural kining pamatasan sa mga apuhan nga maoy magbuot ug unsay isinina sa apo, asa pa eskwelahon ang apo, asa pa puyon ang apo, og halos hikawa na lang ang ginikanan para disiplinahon ang anak. Unsay giingon sa ato ang Family Code? Under Article 211, ang dunay gitawag og Joint Parental Authority mao ang mga ginikanan. Sila si mama o papa. Busa ang una gyung magbuot para sa anak, asa pa eskwelahon, unsaon pagdisiplina, unsay mga pagkaon nga makaayo ang mga ginikanan. Ang Article 212 sa Family Code nag-ingon og Substitute Parental Authority. Kunwa si mama o papa, mukamin sila si lula o lolo. Pero sige kaingon na, natural ramang gunang bation sa mga apuhan ngadtos mga apo, kamong mga anak, sabtala na ninyong inyong ginikanan. Alam-alami lang na ninyo.